Hello, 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 mga palangga. The Rage is here again. Look at fish, fried fish. Mga untag fried fish. Mapa mo sila shoot video? Ano sa video? Mapa mo sila? Ano? Ano? Ano mama? Salam. Okay. Okay. Sabi hi, owl. Sabi. Excuse me. Excuse me. What's your name? My name is Sham. Yeah, labay Habibti. Naon tag isda. Fried fish. Muram ni siya og. O kadto ko siya ng isda kay di man ako nagluto. Ba isda rin. Kuha ni nila, nanagat sila, dili ni pinalit. Ila ni kuha. Namas lay kuan lansa. Ano sila oh. Mga anta. Dito mo kaong bugas ang kanon kay wala may ilang kanon. Maglamlam isda. Mga anta ninyo. Bago kailang isda oh. Look at the fish. Ako rin mo kaon ni kay di man mga oning mga kuan. Kaning duha ka YouTube kay dili sila mga og isda. Kay baho daw, anghit daw. Mga artist sila. Anghit daw ang isda. Di sila mga on. Ako rin mo kaon ng isda. Mga anta. Tali! Le! Tilaw ko na siya. Di siya mo pakita sa video lagi. Ambot niya, oy. Madlock man siya sa video. Siyale. Inani mi diri mga on. Maglingkod. Walay lamisa. Luoy kaayo mi. Walay lamisa. Maglingkod rin kami mga on. Tsaka magbitbit sa ang kanon. Yan. O maghugas po do plato, mga langga. In town, sa ubos ang maghugas o plato. Magpungko mi diha, maghugas plato. Wala sila banggira. Uy, my goodness! sorry. Kusa kayo ang hindi sira puntahan. Buang hanggang yan. What the heck? Bob! Hangin gusto kayo hangin na sirang putahan. Buang. Sige na. Kaon na siya. Hi! Ay, kono. Kaon na din na siya dyan mo kaon ng isda. Karon na, sige na, huwag ka nun. Tawa ka na. Sige na, siya ganyan nga lami ang isda. Hilwa? Shoka. Mahilwa? Mela shoka. Oh. Lami ko no. Siya maluto na, di siya mukaon. Ano ba po shoka? Dili man kami maluto. Sila man maluto. Hindi na naman ito helwa? What's up? Mapi wasak. Ano? Kaya ka na siya. Lain sila rin mga okay. Wala sa ay sobra. Ilabog na wala. Diba sayang? Ilabog na niyo. Gili kaunon ilabog. Sayang. Kaunon na lang. Tanawa oh. Mga kauban. Inana mo ka sa plato. Maglingkod. Murag ng laba. Hay kayo. Dagan mo gason. Hay kayo nagtindog. Sakit tiil. Magkaon po may. Maginani. Maglingkod. Ulay lang isa. Mura magtilapia ni nga isda. Sabi niya. Kuha ni sana. Kuha ni nila na nagat. FYI no. Sa ato, sa Pinas, pag isda nga dagko, mahal. Pag isda nga gagmay, barato.
Pero diri, baliktad. Pag isda nga dagko, barato niya. Isda nga gagmay, mahal. Kanang isda nga tawag na isda nga bulinaw. Gagmay kang isda, bulinaw man tali na. Anong gawong galunggong. Mahal na diri. Tag 1,000 ang usa ka box. 1,000 ang usa ka box. Ana pag tingkuha na gani og bulinaw. Akong amo nga laki, kanang pulis amo nako. Mo-absent mo kuan na mulib na siya sa trabaho. Mulib na siya sa trabaho kay managot ra. Kay mahal man ang isda. Mahal ang bariya ilang tawag diri bariya kanang bulinaw nga isda. Mahal man. Managot na siya mga 3 ka adlaw. Makalita man po na siya og unsay kuha ron, daghan bagkuha. Pag mo yung lagag kuha ang bulinaw. Mulib dahil na siya sa trabaho. Muna, doon na po diri bukid. Diri sa baryo. Abu Dhabi man gid mi. Nya pag weekend manong mi diri. Mo lagi pod kay managat akong amo. Kay panagat ana managat ganan dagat. Kanan sila isda. Bukod. Babay na guys, babay na lang langga, babay na. Siguro na ipakita bangan kaon ko isda. Bye bye. Till next video. Bye bye. Ampun na.